ginatawag ni Hesus silang tanan o giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tao ug ang mga kadagkuan nagbando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kun usa kaninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Og kun usa kaninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo sama sa anak sa tao, nga wala muanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug sa paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Hesus nagtudlo gyud nato sa pag-alagad sa walay pagpangayog baos. Mauna nga dinhi sa atong Ebanghelyo sa dihang nihangyo ning duha ka managsuon kuyog sa ilang inahan nga palingkoron sila sa tuong bahin ug sa walang bahin ni Hesus. Kung maghari na siya, guba ni Hesus ang ilang panghuna-huna, pinaagi sa pag-ingon nga makainom gyud mo sa kupa nga akong imnan, pasabot makaantos mo ug makapakamatay mo uban nako, pero ang paglingkod sa akong tuo sa akong wa dili na ako, iya na sa amahan. Ang pasabot ani mga igsoon nga dili ta maghuna-huna sa atong kaugalingong kaayuhan or kaugmaon kun mosunod tas Ginoo. Igo na kaayo nga kita motuo ta nga ang Ginoo muatiman gid nato, nga ang Ginoo muluwas gid nato. Di na lang ta maghimo pag atong kaugalingong standard. Nige lingian na imong tupad nya ingna siya naapakay ihangyo sa Ginoo. Nyag naaga ni siya ihangyo, buango na siya. Ang ato, tuo lang kita, sunod lang kita. Muna diri sa unang pagbasa, si Propeta Jeremias, murabag concise ni nga sitwasyon sa iyang kinabuhi. Nakaingon siya, Ginoo, ang buhat nga maayo, baslan ba daig dautan? Ang akong pagtinarong sa pag-alagad sa akong isig katao, baslan ba daig nilag pagdaot o daotang buhat, daotang plano? Pero niingon gid siya pagtapos niyag sulti, niingon siya, hinumdumi nga midangop ako kanimo aron paghangyo kanimo nga hunungon mo unta ang imong kasuko kanila. Pasabot, ang tao di ang nagsunod sa Ginoo, di gyud masuko ngadtos mga tao nga nagbuhat og dautan batok kanila. Kaduhang lingi, na di ka masuko sa imong bana or sa imong asawa kung mga bit, di ka masuko. Mayroon gani siya, adi sa tamahimoy masuko sa dana, na mayawaan gapunta ng dapita. Kining atong tubag sa Salmo mga igsoon nga nag-ingon, luwasa ako o Ginoo diha sa imong makanunayon nga gugma, dako kay ni siyag kahulugan. Nga kini di ay kaluwasan nga gikan sa Ginoo, dili ni sama sa kaluwasan nga gikan nato. Kay panganang gikan nato, pasabot gikan sa atong balaod nga tawhanon, ingon luwason nato ning asawa nga gisigihag kulatas bana. Unsaon pagluwas? Ikiha ang bana, prisuha ang bana, pabayra ang bana, unya i-divorce. Kay haron maluwas na siya sa peligro. Pero ang sa Ginoo, luwason ta niya pinaagi sa pagsupply og makanunayon nga gugma. Lahi no?
Pasabot, luwason tas Ginoo gikan aning mga dautan, iyang butangan o gugma ang atong kasing-kasing aron dili ta mohunong og higugma aning mga dautan og dili sad ta matakdan sa ilang kadautan. Kay ang atong kining gitawag og kapildihan kana mangyong makasa ta. Kay makasa na ta mapurfit man tong trono kadtong langit nga giandam sa Ginoo. Muna suplayan ta niyag makanunayong gugma. So kung ikaw ginikanan ang imong anak mga tapulan kay tanan, mga masinupakon kaayo, kung mudangop kas Ginoo nya mo yung Ginoo luwasa in taon ning akong pamilya, ang una gyung himuon sa Ginoo nato or kamo di ay mga ginikanan, tagaan mo og makanunayong gugma nga dili gyud mo muundang sa paghigugma og pagpasaylo, pagdawat og pagatiman sa inyong mga anak bisan pa man og murag hopeless na ang ilang kahimtang. Nya ganahan mo mangayo anang klasiha sa kaluwasan. Ha? Ganahan mo? Og di mo ganahan, impierno dayon. Mo bitan na dinhi ako sad nagsige man sa kog hangyo Ginoo luwasa in taon mi ani mong daghan kaing bayranan kay paspas na kaayo ang trabaho sa atong kumbinto ato ra ba gining gitarget nga mahuman unta karong pizza 12 or ini ka Abril kay before sa pizza 12 kay ato untang publisingan murag mahuman baya pero ang atong bayronon portig yung daghana mao na sige lang yung kog pamaligya ninyong slots. Naiuban mo palit. Nasa uban gabalik-balik og palit. Lipay kay ko ana. Pero daghan pakaayo ang wa mo palit. Sige. Lingi ana imong tupad. Ing na mo palit na ta. Nya og kanang wa diri kanang imong amigog amiga tiksi ragod. Tiksi ba? Ing na mamalita na og slots. Bisag tag usa lang ka slot gud, usa sa SBF dag 500 man nya usa sad sa DCHS kanang atong para special slot nato sa atong pista og sa Holy Week. Unsa man ni sila? Pagpakita og gugma. Nya ako sad ani nga inyong parish priest nga nag-organize niining maong mga kalihukan, maong projects. Ako sang gamiton ang gugma. Gugma sa paghatag ninyo opportunity nga makapaambit mo sa inyong mga grasya, financial o spiritual nganhi sa atong simbahan. Kay mao man na ang tinuod nga naghigugma ay mag-inambitay. Nya naay panahon nga mopaambita sa material, nya naa say panahon nga mopaambita sa spiritual kanang virtues sama anang pagkamapailubon, pagkamainantuson, pagkamapasayloon, kanang pagkamalinawon, pagka-accommodating, pagkamapaubsanon, kining mga spiritual nga mga gasa nga atong ihatag sa tuisig katao bungas atong paghigugma gikinahanglan kay na usahay pagani makaingon ta magunsa man ang kwarta ug wa nay gugma. Di ba? Kay ang kwarta nga way gugma murag way bili. Pero ang gugma sang way kwarta mura man sagwa say ayo. Naigugma ta simbahan. Unya di kang palit og slot. Mura man sag makaingon ta nga. Mura sa way ayo da. Ingon ani ang solusyon di ay walay nahigugma nga dili mo paambit og kwarta. Pero daghang tao nga naay kwarta pero way gugma. Ana din na siya. So, kitang naghigugma ay necessary gina nga mag-inambitay sa atong mga material nga mga gasa. Pero kanang mga way gugma mapuno na sila sa material nga gasa pero mga daw gyapon kay na sila. Makaluwas ba? Dili. Makatiwas. Muna kita kay makaluwas man ta, mo nang moingon ang Ginoo, imna ninyo ang akong kupas pagantos
pabunyag mo sa kamatayon nga akong dawaton, unya magkuyog ta dito sa langit, dili na importante asa mo lingkod, basta masud ta sa langit, equal na tagkalipay, wala ka nang hahanapin pa. Ana na siya. Sige, manindog na ta mga kandidato, kandidata sa langit.